Pizza 5 naman lang, uy. Maghapon ni Bayit si Maring Susan. Oh my Stress na ko, gosh. Nak, nak! Nak, ato asas ng Susan ni mukha na parion ako. Princess! Oh, lagi, kita pa ginagawa ng email. Kordapya, kordapya. Oh, princess, asa ba? Asa mama ni mo? Nilakaw ta. Wala man. Nagkuingon mama ni mo, pinga nakita si mama niya. Ay, hindi ako na Nauti ho, uy, matangkot gani ko. Mabaw naman ni. Aris ako, uy. Nalihog lang kong mama ni mo, ha? Nilakaw man sinang Susan, ma. Wow. Sige lang, nak. Balik ka na, bugma, ha? Ayo! Maring Susan! Ano sa maluan niya? Maring! Maring Susan! Nakara! Si Maring Maruan. Love, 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 love. Ano ka, uy? Ato asa to sa marimpig ng laaw ko. Nga naman. Ay, basta. Ay, sa pumunta na. Huwag kay ana-ana ulit, ha? Oh my gosh. Sige. Tayo lagi ka, ha? Uy, laki. Promise. Sige na pa. Hindi ko mulakaw. Huwag kayo makuha diri. Huwag dito maistorya. Kapuyan ni. Inahan wala ko diri. Ina nilakaw ko. Uy, lagi. Basta niya, ha? Ada-ada. O sige. Ato na. Tayo ba? Ato na. Uy, Mari. Kamusta? Ay, uy, pare. Okay, naghapon. Ang guwapa. Uy. Nga naman eh. Lain na nida. Maliit pa rin na. Aw, klaro man siyang okay ra kay ka, Mari. Sexy. Oh my gosh. Hamis pa, Jude. Nox! Ikaw, Jud, pare. Ikaw man, Pod. Hot, ka. By the way, pare. Asa na si Mari? Mura magnabuta? Dili naman isin akong message? Mao ba, Mari? Pero, busy na guro to. Pero ni alam to siya na ko karon nga nilakaw ko na siya. Ina na siya karon? Wala, Mari. Aw. Unya. Wa ko'y paano pasudlon diha. Yati na ni ron. Nagikat-ikat ng buang. Hindi ka pera sa utang ron. Ay, nahulog. Ang kulong mo. Hindi ka nahansan. Hindi na dyan mao. Nadala na dyan ang bala pa. Nito eh. Saan to? Ang sabi ko? Ay! Wala na to, Mari. Nahulog ng latas na dinas. Sige pare. Alis ako. Di man siya ka pasudlon. Takot ya kayo. Oh my gosh. Saksi. Sunod na lang, Mari. Takot ka sa ba? Sama. Sige pare, ham. Asahan na ako. O sige, Mari. Amping. Bye. O sige pare. Bye.